We'll grab your Bibles this morning, turn to Psalm chapter 11. Psalm chapter 11. Kung wala kay Biblia, kasi mag-share ka sa uban. Psalm, not song, Psalm. Dili ta magkanta karon, mobasa sa Biblia. Kung wala kay Biblia, okay ra, pwede ka maminaw ra. Psalm chapter 11. Dali pa jud ni daghang inahan diri karong buntag. Salamat na ninyo. Ruth, you can throw Raylan's person on the floor, that's fine. Wala siya naminaw na kung Raylan na yung magpaliwala ako sa karakang nagtinuong nimo. Psalm 11. Psalm 11, verse 2. I'm going to read two verses this morning. This really isn't a message to mothers or about mothers, but I believe it's the message God wants us to hear this morning. Psalm chapter 11 and verse 2. Kung naa na, say amen. Amen. Kung maninggold, pwede ko basa sa pulong sa Diyos. Psalm 11, verse 2. Psalm chapter 11, verse 2, English na sa ikaduha. For lo, the wicked bend their bow, they make ready their arrow upon the string, that they may privily shoot at the upright in heart. This is my text verse, verse 13. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Sa Bisaya, verse 2. Kay tanawa, ang mga dautan nabina sa ilang baugan, sila nag-andam sa ilang pana diha sa pising, aron nga sila sa hinok makatira sa matul-id sa kasing-kasing. Kung ang mga patukuranan maguba, unsa ang mahimo sa matarong? If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Title of my message this morning is "Foundations That Can't Be Destroyed." Mga I hate this word, patukuranan, foundation. Mga patukuranan nga dili maguba. Dili pwede maguba. Magaprata, ay mo magalingkod, ako magwali ninyo. Father, please bless the simple message this morning. Thank you for so many mothers here. Thank you, God, for speaking to our hearts already about this important thing of motherhood. Thank you for every mother here. Lord, I pray, God, you bless them for coming. Dear God, would you bless this message now as I deliver it, Lord? I believe with all my heart this is what we need today. Now, would you help me, Father, to preach with clarity? Father, would you help my Visayan to be clear, keep my mind clear. Help me to say exactly what is needed, Lord. I love you, Lord. I need you. Please, please, God, meet with us this morning. Fill me. Flow through me, I pray, in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Brother Kerry, I'm going to apologize in advance. I think I'm going to use a lot of Visayan this morning. But ang atong kalibutan, the world we are living in is changing rapidly. Ang kalibutan na change dali jud. Ang mga kausbanan, kausaban, ang mga kausaban sa kalibutan, sukad bata sukad sa akong pagkabata. Just 30 years ra. Dako jud ang kalinan karon gikumpara sa kalibutan 30 years nilabay. The world is changing rapidly. And the truth is, it's not getting better, it's getting worse. Kalibutan, dili mahimong mas maayo, ang kalibutan mahimong mas dautan, ang kalibutan mahimong mas delikado, ang kalibutan mahimong mas dangerous for our children, future grandchildren. In many ways, the very foundations upon which our society is built are being attacked. Giatake ang mga patukuranan. Sorry about that. I have a hard time with that word. Ang mga patukuranan, foundations lamang. Okay? Kung tanang kabalo, patukuranan, foundations. So, karon mo gamit ko sa pulong foundation, okay? Pero ang mga foundation sa atong society giatake sa daotang niining kalibutan. The foundations, the things on which a society is built, are under attack. I was amazed this week. Nakakita ko sa banner dito sa Polo Rotunda. Did y'all see the banner? They're celebrating the 500th anniversary that Christianity came to the Philippines. Of course, they're talking about Catholicism, but either way, religion. And then at the next rotunda, they had a banner advertising a filthy, vile, hugaw, daotang event na mahitabo sa Gloria karon semana. Oh, salamat sa Diyos! God has sent Christianity to the Philippines. And then in the next rotunda, we have a sign saying, "But we're going to corrupt our young people." Kita magpaduno, magpahugaw sa hunahuna sa atong mga batanon, pinaagi sa kahugawan dito sa Gloria. By the way, parents, if your children say, "I want to go to the event at Gloria," the answer should be no. It is wicked, it is dirty. I have a picture of a boy and a girl standing there in their underwear on the banner at the Luwahan Rotunda. I don't know what the event is because I don't want to look at the banner to read it. And then someone told me, "Oh, basin gi-cancel na, basin naa sila Miss Gay competition instead." Oh, help us! The very foundation, the most important things. Listen, the things that give stability to society, ang mga butang nga mohatag og kalikon sa society, giatake sa daotang tao. Diri sa Pilipinas, dito sa US, ug sa tibuok kalibutan. The very foundations of our nation, of our societies, are under attack. The Bible says in our text verse, "If the foundations be destroyed, what can the righteous do?" Kung ang mga patukuranan maguba, unsang mahimo sa matarong? We live in a world that's trying to destroy the foundation of righteousness. Nagapuyo ta sa kalibutan, dahil nangkamot jud sila nagguba sa tanan nga matarong, the very foundations of righteousness. And you know what the truth is? In many ways, they are succeeding. Naguswag sila diha sa ilang paningkamot sa daghang area. Dapitan City is not becoming more righteous, it is becoming more wicked. Ang atong syudad, dili mahimong mas matarong. Salamat sa Diyos na mga individual, mga tao nga nagtulong Diyos, magbuhat sa ilang kasing-kasing, nag-change sa ilang individual kinabuhi. Pero ang syudad sa kinatibukan, no, the whole city is getting worse, not better. Nagsamot, dili mahimong mas maayo. The foundations of righteousness, the foundations of our society. Listen, a society is built on families. And giatake jud ang pamilya sa Dapitan City, sa Pilipinas, sa culture sa US. You listen to me? The Philippines is just following my country. Are you listening? Pero ang problema, nagsunod sa akong nasod diha sa mga areas sa kadawtan, dili diha sa mga areas sa matarong. Sorry kung nasayo ko sa Bisaya. But our home is the foundation, and the family is under attack in this culture. And in some ways, it looks like murag, it's okay, murag na ang dautan nakadaog sa pagkamataong. Did I say that right? The evil, nagapunto would be a better word, nagapunto sa kadaog sa pagkamataong. In many ways, it looks like the evil is overcoming the good. In many ways, it looks like wicked people are winning the battle. Sila ang nagkontrol sa among mga eskwela. Ang education sa atong bata gikontrol sa mga tao nga wala nagatuman sa pulong sa Dios, wala sila nagatuo sa pulong sa Dios. And it looks like we've got people in government full of corruption. And it looks like sometimes usahay murag nga ang dautan nagabuntog na. It looks like the foundations will be destroyed. But I have good news for you this morning. Naa ko'y maayong balita para ninyo karong buntag. There are some foundations in this world that the wicked cannot destroy. Naay pipila nga mga butang niining kalibutan nga dili jud pagausbon. There's some things in this world that will not change. The world can't change it. The devil can't change it. The wicked people can't change it. It will always be the same. There are some foundations you can hold on to. Makahawid ka sa foundation. Tungod ang foundation, dili mausog. There's a few. There's a few. Oh, I know a lot of things are changing. The world is very different. Lahi jud ang kalibutan karon kumpara sa 20 years nilapay. But I'm going to tell you, there's some things that have not changed, do not change, and will not change. And those are the things you need to hold on to in your life. Kanang mga butang kinahanglan hawiran nimo diha sa imong kinabuhi. There are a few things you can still count on. Naay pipila nga mga butang nga kasaligan pa, dili mataro, dili mabalhin, permanente, kasaligan. The world may be able to destroy the foundations of our society, but there are some foundations they can't touch. This morning, I want to give you some really simple, but really good advice. Simple kaayo akong tambag karong buntag. Here's the advice. If you want to have a stable, strong life, build your life on the few things that don't change. What is that? Tukuri? Build? Tukuri ang imong kinabuhi? Kung ganahan ka sa kinabuhi nga lig-on, bisan unsa may mahitabo, ang mga bagyo moabot, ang mga problema, ang mga kalisdanan moabot, o kung ganahan ka og kinabuhi nga lig-on gihapon, bisan unsa may mahitabo, paminaw nako, kinahanglan ka motukod sa balay sa imong kinabuhi, build your life, tukod sa imong kinabuhi, diha sa mga foundation na dili matarog. Build on the things that don't change. Every person here this morning, kitang tanan nagatukod sa atong balay, ang sa na balay, nagatukod sa atong kinabuhi. All of us are building our life on something. Kitang tanan nagatukod sa atong kinabuhi diha sa usa ka foundation. But here's the question. What foundation are you building your life on? Unsa ang foundation nga gitukoran? Ano na sa gitukoran nimo sa imong kinabuhi? What foundation are you building your life on? What is the foundation of your life? What is a foundation for? Unsang tuyo sa foundation? Ang foundation muhatag og kalig-on sa balay. Tinuod ba? The foundation gives stability to the house. If you build your house on a moving foundation, you're not going to have a stable house. Kung mutukod ka sa imong balay diha sa foundation nga matarog, ang imong balay matarog pod. Imong balay dili malig-on. Ang imong balay dili malig-on. You will have an unstable house, and we all understand that. Kung naa kay bilian, I say, "Okay, you can build your house on styrofoam or on cement." Well, before you make this, dili pa ka maghimo sa imong decision. Paminaw nako, just hear me out, okay? Let me tell you how good styrofoam is. Number one, barato jud ang styrofoam. Mao ba? Para kumanggot, kinsa ganahan sa barato? Come on, itaas yung kay kamang kitang talaga sa barato. Amen. Magsayo kwarta. Come on! Pero atong styrofoam, gaan jud, sayon kaayo magpaimutang. Carry your styrofoam. Mana na, sayon jud. You can cut shapes into your. Have you ever seen Brother Michael carve styrofoam? Nindot kaayo. Basin si Brother Michael makahimo sa mga shapes sa imong styrofoam, nagpintal. Nindot, di ba? How many want to build your house on styrofoam? Pero nindot kaayo. Barato, gaan, matahom, nindot! Pero naay usa ka problema. Dali madaot. Matarog jud. Right? So kung kinahanglan ka magtukod sa balay, unsa imong ganahan? Styrofoam or cemento? You want to build on a foundation that doesn't change. Dili mag-move, dili magbalhin. But many, many people are building their lives on things that change. Daghang tao nagatukod sa ilang balay, sa ilang kinabuhi, nagatukod sa ilang kinabuhi, diha sa mga foundation na sige-sige mabalhin. Sige-sige matarog, ma-change. Some people build their lives on the foundation of money. They find their stability in money. Makaplagan nila ang ilang kalig-on diha sa kwarta. Kung naay kwarta, nalipay. Kung naay kwarta, naay kalinaw. Kung naay kwarta, nagbati sila safe. Kung naay kwarta, walay stress. Nagbati sila lig-on kung naay kwarta. Nagatukod sila sa ilang kinabuhi diha sa kwarta. I have a question. What happens kung mawala ang kwarta? Yeah. Ah! Akong kinabuhi madaot na! Can I teach you something about money? Can I teach you something I've learned about money? Money never stays for very long. In fact, the Bible says money grows wings and flies away. You don't believe me, do you? I'll show it to you. Proverbs 23, verse 4. Proverbs 23, verse 4. Wala ko mo nagatuo sa pastor, ako mo pruweba na lang. Proverbs 23, verse 4, kung naa na, say amen. Amen. Labor not to be rich. Cease from thine own wisdom. Wilt thou set thine eyes upon that which is not? For riches certainly make themselves wings. They fly away as an eagle toward heaven. Do y'all catch that? Kay ang mga katigayonan mismo sa sigurong maghimo og mga pako. Sila manglupad palayo ingon sa usa ka agila paingon sa langit. How many kita nag-experience na? Naa ko'y kwarta sa gahapon sa nahitabo. Naglupad naman! Kung ikaw mo tukod sa imong kinabuhi diha sa kwarta, kung mawala ang kwarta, madaot na imong kinabuhi. Ako mosulti nimo, puhon-puhon mawala ang kwarta. Kung ang mga bagyo sa problema nga financial moabot sa imong kinabuhi, madaot imong kinabuhi. Tungod na ikaw nagtukod sa sayop nga foundation. If you feel safe because you have money, you will feel unsafe when you don't have money. Kung nagbati ka kalinaw, tungod naay kwarta, kung walay ka kwarta, wala na kalinaw. I'm asking today, unsa imong gitukoran ang imong kinabuhi? Ang sa imong kinabuhi? What are you building your life on? Where do you find your stability? Some people find their stability in family. Now listen, family is a wonderful gift from God. Ang Amen. panimalay mao ang nindot nga gas, ang nindot nga regalo gikan sa Diyos. But listen, family changes. Naa ko'y, ako mga tao said, naa ko'y duha kang kinikanan, syempre. Akong kinikanan, my parents are in the U.S. I have not seen them since July 2017. Oh, that's true. Akong dad nag-visit last year. Di ako sulti niya, nalimot ko. And I haven't seen my mom since September, since 2017. My parents are getting older. Silang duha, 66 years old sila. Both of them have health problems. Akong dad, taas kaayo ang cholesterol. Very high. He goes to the doctor and his cholesterol's almost 500. And he's like, "Yeah." Like, did you take medicine? Nah. You change your diet? Nah. You see why I'm hard-headed. Natural kaayo. Nahipulo. My mother has heart problems. She's had two different surgeries, not open heart, but laser type surgeries. I don't understand them exactly. Pero sukad ko niabot diri sa Pilipinas sa 2017, akong mama na ka surgery sa kasing-kasing. I don't know how long my parents are going to live. But if my life follows the normal course, kung pareha gyapon ang kinabuhi namo, ang adlaw moabot nga ako ang molubong kanila. Did I say that right? I will probably live longer than they will. One day I will bury my parents. I love my parents. Nahigugma jud ko sa akong ginikanan. But listen, my life is not built on my parents. Are you listening? Because that's going to change one day. Hey, my life is not built on my children. That's going to change one day. Hey, parents, nindot kaayo ang oportunidad nga naay bata, gamay pa, but you listen, children grow up. Don't build your life on your children. Build your life around God and on your marriage, because your children are going to leave one day. Hey, mothers, when your children grow up, you've got to let them go. Ang mama nga magsulay, maghawid sa iyang anak, "Di ko ganahan siya magminyo." That's not God's plan. Listen, I'm not saying it's wrong to love your family. I'm saying don't build your life on your family because it's going to change. Build your life on the things that don't change. Tuko, tukora, tukori. Tukori. I'm just going to preach in English. How's that? Kumura mag-nosebleed and malipay si Brother Kerry, okay na? I'm saying today, build your life on the things that don't change. Tukori ang imong kinabuhi diha sa mga butang nga dali mausob. There's only a few things, few foundations that they cannot be destroyed. I want to give you three very quickly right now. Tulo ka butang niining kalibutan nga dali pwede madaot, dali maguba. Ang kalibutan dali makaguba nila, ang daotang tao dali makaguba nila. Three foundations, three things that never ever change. Three things you can build your life on. Tulo ka foundation pwede tukoran nimo ang imong kinabuhi. Number one, our God does not change. Ang kalibutan ma-change, ang atong Diyos dali ma-change. I love Psalm 18 verse 2. "The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my buckler and the horn of my salvation and my high tower." Sa Bisaya, first line na lang, "Ang Ginoo mao ang akong dakong bato." Our God is a rock, and He doesn't move, and He doesn't change. Build your life on God, not on the world. Our God doesn't shake when the wind blows. Kung naay bagyo, ang atong Diyos dali matarog. I've noticed something here at Dapitan. In the middle of Dapitan proper, there's a giant rock that sticks up in the air. We call it Ilihan Hill. I like Ilihan Hill. I used to climb it four or five times a week. Nagampo ko didto sa babaw. Nag-ikyas ko gikan sa akong anak. Nagampo didto sa babaw. I've noticed something about Ilihan Hill. Usahay naay dakong kusog ang hangin, kusog ang bagyo. Strong storms come. Sometimes the trees on Ilihan Hill fall, but Ilihan Hill doesn't move. Ang dakong bato, dili matarog. Usahay ang power lines, giputol, pero ang dakong bato, naa gyapon. The rock doesn't move! Kung naay bagyo, naa pa ang rock. Kung naay, pumina, pumina, ang atong Diyos. Our God is a rock. Do you know what our problem is? We get so busy making money. Busy kaayo, kinahanglan kwarta, kwarta, kwarta. Magbaliwala sa Diyos, maglayo gikan sa rock, dayon ang bagyo moabot. And when the storm comes, we say, "God, asa man ka?" And God's over here and He says, "I haven't moved. Wala ko nabalhin. Wala ko nabalhin. Ikaw nagbiya nako, ako wala nagbiya nimo." Amen. You listening? Kung dili ka tuo sa Diyos karon, ikaw ang nagbalhin, dili siya. If you build your life off there, you have a right, naa kay katungod, pwede ka maghimo sa imong kaugalingon decision, but you listen, if you build your life on the sands of the world, kung naa na'y bagyo, matumba ang imong balay. Our God is a rock. Build your life on God. When the storms of life come, the rock still stands. Kung mga bagyo sa kinabuhi, you listen to me, wa ko'y labot kinsa man ka, ang mga bagyo moabot sa imong kinabuhi. Walay tao magalikay sa tanan bagyo. Kung bagyo sa kinabuhi moabot, ang dakong bato, barog gyapon. Sakto na, barog gyapon. Kung hurot na ang kwarta, ang bato, barog gyapon. Kung ang mga anak masakit, the rock still stands. When people you love die, the rock still stands. Can I advise you this morning, build your life on the rock because the storms are coming. Number one, our God does not change. Number two, the Bible does not change. Amen. Ang atong Diyos dili mag-change, ug iyang pulong dili mag-change. The Bible says in Isaiah 40 verse 8, "The grass withereth, the flower fadeth, but the word of our God shall stand forever." Ang sagbot nagakalaya, ang hulak nagakalawos, apan ang pulong sa atong Diyos motindog sa kahangturan. Psalm 119 verse 89, "Forever, O Lord, thy word is settled in heaven." Sa kahangturan o Ginoo, ang imong pulong gipahimutang sa langit. Can I tell you something? Religions change every day. This doesn't. Ang mga religion ma-change, matag adlaw, matag tuig, na bagong doktrina, bagong idea, bagong music. Pero ang pulong sa Diyos, dili jud ma-change. Kung ikaw motukod sa imong kinabuhi diha sa religion sa tao, we say, matarog jud imong kinabuhi, matarogon. Just matarog lang. You're at a shaky life. Matarog. Okay, why don't you decide today, I'm going to build my life on the Word of God. Motukod ko sa akong kinabuhi diha sa pulong sa Diyos. Bible says in Matthew 7:24, "Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock." Busa si bisan kinsa nga nagapaminaw niining akong mga panultihon ug nagabuhat kanila, ako mopakasama kaniya ngadto sa usa ka maalamon nga tawo nga mitukod sa iyang balay ibabaw sa usa ka dakong bato. Daghang tao nagatukod sa iyang kinabuhi diha sa religion, diha sa kwarta, diha sa mga relasyon. Daghang batanon motukod sa ilang tibok kinabuhi diha sa uyab relasyon. Dayon kung ma-break up na, "Ah, natapos na akong kinabuhi!" You've been building on the wrong foundation. Sayop ang foundation. I've noticed something about uyab relationships. Maybe you've noticed this too. They're kind of like money. Dili madugay. Tinuod ba? 2 weeks, nanguyab na 2 weeks. Oh, naikog ko niya. 2 more weeks. "Traitor man ka, nagdungog ko kanina!" Diba? Ako nakabasa yung Facebook post ko sa nakita ko. By the way, Christian, be careful what you post on Facebook. The whole world can see it. "Only my friends." Yes, you have 4,327,000 friends. So number one, our God does not change. Number two, the Bible does not change. Number three, and I love this, our salvation does not change. Ang atong kaluwasan dili mausob. Turn with me to 2 Timothy chapter 2. Got your Bible? 2 Timothy in the New Testament. 2 Timothy in the middle of the epistles. Genesis, Exodus, Leviticus, 2 Timothy. Kung dalibog ka, ayaw ka pala. 2 Timothy 2:19. I like this verse. Kung naa, say amen. Nevertheless, the foundation of our God, I'm sorry, of God, standeth sure. Bisan pa niana ang patukuranan sa Diyos nagabarog nga siguro. Having this seal, listen right here, "The Lord knoweth them that are His." Ang Ginoo nakaila kanila nga mga iya. Minaw ko karon. If you are saved today, you are a child of God. Kung naluwas ka karong buntag, ikaw ang anak sa Diyos. And the Lord knoweth them that are His. Ang Diyos nagkaila kanila nga iya niya. He knows them. Sometimes people ask the question, they'll say, "Do you know the Lord?" Meaning, naluwas ba ka, kaila ba ka sa Ginoo? And that's not a bad question, but it's not the most important question. The most important question is, does God know you? The Bible says, "The Lord knoweth them that are His." If you're saved today, listen, if God saved you, He knows it. O iya ka kaniya. You belong to Him. You are His child. You are one of His sheep. The question is this: does God know you? I don't mean, does He know you exist? Siyempre, ang Diyos kabalo nga natawo ka, siya ang nimugna nimo. He made you. But does He know you as His child? Kaila ba siya kanimo ingon nga iyang anak? That's the question this morning. I want to show you a verse. Turn with me to Matthew. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Pinatahuman. Matthew 7 verse 22. Many will say to me in that day, "Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? And in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works?" Religious kayo nining tawana. Then will I profess unto them, watch, "I never knew you." Huno na ka nga nagkaila ka kanako, pero ako wala nagkaila nimo, wala jud ko niluwas nimo. Isaiah, I'll let me finish it. "I never knew you." Paminaw, "Depart from me, ye that work iniquity." Isaiah. Daghan ang moingon kanako niya nga adlaw, "Ginoo, Ginoo, wala ba kami nagpropesiya diha sa imong ngalan ug diha sa imong ngalan nagpagawas sa mga yawo, diha sa imong ngalan naghimo sa daghang katingalahang mga buhat?" Oh, katigulangan, what? Unsa man? Katingalahang mga buhat. Ug unya, ako mo pahayag ngadto kanila, "Ako wala gayud nakaila kaninyo. Pahawa gikan kanako, kamo nga nagbuhat og kadautan." Can I ask you a simple question this morning? Are you saved? Naluwas ba ka? Ang Diyos ba kabalo nga ikaw iya kaniya? Daghang tao, these verses right here, musulod nagsulod to, daghang tao, tingog atubangan ni Jesus, diya sa adlaw sa pag-ukam. Ug siya musulti kanila, "Depart from me," unsa ang Bisaya? "Pahawa gikan kanako. For I never knew you." Ako wala gayud nakaila kanimo. "But Ginoo, I was religious." And he says, "But I didn't know you." "But Ginoo, ako nag-ampo matag adlaw, ang Diyos motubag. Pero wa ko kaila kanimo. Pero Ginoo, ako nag-ampo. Pero wala ko kaila kanimo." Naluwas pa ka? Karong buntag? When you're saved, that's a foundation that can't change. Kung naluwas na ka, naluwas permanente. Pero kung wala pa ka naluwas, kinahanglan ka maluwas karon. Kung nagduha-duha ka, kabahin sa imong kaluwasan, kinahanglan ka maluwas karon. Kung ikaw naghunahuna, "Kung mamatay ko karon, pasimo, ako siya kung ko sa langit," pwede ka maluwas karon. But the question is, have you been saved? Naa bay adlaw nga ang tao naglingkod o ba, nagtindog uban nimo o nagpakita nimo unsang Biblia nag-ingon kabahin sa kaluwasan? Naa bay adlaw ikaw naghimo sa decision, nagatuo ko sa mga saad sa Biblia kung ako mo dawaan na? Has there been a day when Jesus saved you? I love Matthew chapter 11, verse 28. "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." "Duol ngari kanako, tanan kamo nga naghago ug nabugatan, ug ako mohatag kaninyo og pahulay. Listen, look right here, right here, look right here. This morning, Jesus is saying, "Come." Alisa. Duol kanako. Right now, Jesus is saying, "Come." Listen. One day He will say, "Depart." Kung dili ka mo dawat sa iyang pagdapit karong buntag, ang adlaw moabot na siya, dili na siya musulti, "Come." Musulti na siya, "Pahawa." Ako maghangyo nimo karong buntag. Kung wala ka sure na naluwas ka, palihog tugot ang tao mag-share nimo karong buntag kung sa gitulo sa Biblia kabahin sa kaluwasan. Naay mga foundation nga dili ma-change. Ang Diyos dili ma-change. Ang iyang pulong dili ma-change. Kung ang kaluwasan nito dili ma-change, naay usa ka dalan lang. Naay usa ka dalan lang na pwede kang maluwas. Palihog. Naay daghang tao diri karong buntag. Soul winners, I need you to be paying attention this morning at invitation time. Naay daghang tao diri karong buntag, malipay jud sila kung ikaw motugot na sila mag-share nimo sa upat ka butang gikan sa Biblia kabahin sa kaluwasan. Dili lisod. Pero kitang tanan kinahanglan tudloan unsa ang Biblia nag-ingon kabahin sa kaluwasan. Would you let somebody tell you, "Ah, Pastor Mike, naulaw ko"? Ayaw mo tuo ang kaulaw, mopadala nimo sa impyerno. Sayang. Sayang. On every head bowed, every eye closed.